and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon mga kasama niya ang sumpay ni naghinapos ng suwilanon, Mary Jane. Nothing more to say. Ayaw ipamukos ang usa ka butang. Ngadugay ko ng buot kalimtan, Cesar. Apos ako, dili ko buot na apil ko sa imong mga kalimtan. Kung kinahanglan kidapot ka, buhaton ko ka na, Mary. Unsa? No, dili ko. Let go, Cesar. Sakay na. Ay! Cesar, unsa ba? Asa ko ni mo dada, ha? Cesar, please. Ayaw nigbuhatan ako. Pangitaon ko ni Harold. Wa ako'y labot. Ako ang imong bana. Ako ang mas may dakong katungod nimo. Gikuhaan ta na kasi mong katungod human sa nahitabo na to, Cesar. Do you really think human sa tanan? Makahimo pa ko sa pagpakig-uban nimo? Matod mo? Napasaylo na ko nimo. Napasaylo? Oh. Sayon na kanon na yung pagpasaylo, Cesar. Apan mas lisod ang paghikalimot. So please, ihunong na kinihimo sa kinan. Pagkanaugan ako. Adi ay. Ay! Unsa ba? Mabangga ta! Mayo hinon! At least magulong ta! Unsa? No! Cesar! Bisan wa na siya sa akong puder. Apan padayon paghihapon si Madeline sa pagwaldas sa akong kwarta. Dili ko kinibuot-buhaton, Madeline. Apan kinahanglan nga putlan ta na ka sa imong resources. Tawagan ko karon dayon ang mga bangko aron ma-block na ang imong credit cards. Bisan pa man sa tanan, mibati paghihapon ko kaluoy nimo. Naghuna-huna paghihapon ko sa imong kahimtang. Apan dili mahimo nga padayon kang gawas nun. Ug mabutang sa peligro ang kinabuhi sa akong anak nga si Cesar o ni Josefa. Basin pa man kung buhaton ko kini. Hinaot nga muduol ka pagbalik na ko. Kanakinahanglan ka og tabang, anak. Layo na kitang naabtan. Asa bagid ko ni mo dada, ha? Unsa ba? Bisan asa. Basta layo niya itong imong Harold. Gipangita na ko niya karoy kayo na. Mahimo ba? Dili ka na maghiskot niya? Dili mahimong dili ko nimo ibalik. I told you. Wala ko'y planong ibalik ka pa niya. Ako'y una nimo. Ako ang imong bana. Ako'y tagiyan nimo. Dili ko butang aron imo ang kunon. Dili ka ba makasabot? Dili na ko sama ka neto nga mahimo nimo pasunod-sunuron sa imong mga gusto, Cesar. Dili na ko nimo mahimong patuyokon sa imong mga kamot. Wa ko'y laing gusto kundi ang bawion kagikan niya. Pwes uhay na. Magpakasal na mi. Og wa ka na mahimo pa. Kasi nagingon. Hain ka uban karon, ha? Mary? Jane! Mary! Ikaw si Mary. Mao ka na matuod mong pangan. Mao ka na imong binunyagan. Hain ka na ba, Jane? Kaganihan pa ko nagtuyok-tuyok din sa mall. Apan wa tagig ka makita. Matod ni mga dool ka na sa butik. Dool sa kong isudlan ni restaurant. Dili usab siya. Dili usab siya matubak siya ng cellphone. Baby, I'm getting desperate. Hain ka na ba?
May vibrate na usap kabalik ang akong cellphone. Si Harold na usap karon na naman. Focus na si Cesar sa pagmaniho. Siguraduhan ako sa pagkuha ng akong cellphone. Suding akong sling bag. Hello? Hello, Jane? Kaganiya pa ko nagsigig pangita o panawag ni mo. Hain ka na, Pita. No! Ambil ka na! Oh, Jane? Jane, usin ito mo! Jane! Shit! Wala si speaker sa linya. Nabati ko pang iyang pagsinggit. My God! May dautan kang nahitabo niya. Shit! Dili ko ganda siya angay nga pasagdan nga mag-inusara. Shit! Asa ko magsugod sa pagpangita ni mo, Jane? Nga nagilabay ni mong akong cellphone, ha? Dili to imo, ako to! Wakay katungod nga mo labay ato! Ha? Nga nagilabay ni mo! Siya ka to, di ba? Si Harold ka to, di ba? Gingnan ta na ka. Dili ta na ka iuli pa niya. Kaysa una pa lang, wala ko'y angay iuli niya. Kaya ako ka. Iyon anak ka kadesperada nga mabalik niya? Hinungdan nga mihila ka? Mao ba? Nga no, Jane? Mas mahal mo ba siya kay nako? Cesar? Sultihi ko. Ang masayod ko. Kung asa kong dapita lugar ang akong kaugalingon. Kung ingnon takang o, ibalik na ba ko ni mo niya? Mary! Wala sila kalibutan nga kaganiha pa kung nagsigi og sunod nila. I told ya, baby. Kung asa ka, adto usap ko. And this time, dili na yung kaibuwag pa sa akong pananaw. O kanang imong Jane? Ipaniguro kong ninhi kayo na. Hingpit na unya siyang mawa sa imong pananaw. Shit! Nag-uban mo sa usa ka sakyanan. Ako ang angayan nga naadiha uban nimo, baby. It used to be my place beside you. Pero karon, laing babae na ang imong gikatupad sa paglingkod. And now, wa ko masayod kung unsa inyo gibuhat samtang kamuran duha. Sama ba usab sa una? Sa kita pa ang mag-uban? That while you were driving, I am pleasuring you. O kung dili na maagwanta, ihunong mo sa usa ka mingaw nga dapitan sa kinan. Mupahuay ka sa pag-drive. O kunya, imo kong pasabakon aron nga ako na usap ang mo drive nimo. Shit! Napaka na ko ang stereo ni ako sa kinano. Nanusog ka? Imong gipahinungod na ko ang lyrics, ha? Okay, fine. Igo ko, anak. It fits me well. Baby, come on. You can blame it all on me. I was wrong, and I just can't live without you. Oh! Baby, balik na na ako. Bawion ta ka. Nakatog siya samtang nakila ka kanina. Gikapoy na tingali. I'm sorry, wifey. I just can't give you up. Not now. Not ever. Nahinalok yun siyang maayo.
Hago kay siyang tanahon. Ingon og sa pila ka adlaw. Gawa siya magkatugog tarong sa malako. Alsahon ko na lang siya. Dugay ko kining gustong buhaton pag-usab wife eh. Ang alsahon kapag usab paingin sa itong lawag. Si Cesar na tingali ron. Pero, lion ko lang una arpag siguro. Nay? Adak, kadiyot. Nay. Cesar, si Miri na? Shhh. Tingalig magkamata siya. Ihatod ko na siya sa mulawak. Oh, sige, sige. Kauban niya si Miri. Unsang... Isir ako nagbalik ng putahan. Wa kumasayot kung giunsang pagkaunsa ang gikauban man niya karon ay kasawa. Panhinaot pa unta. Nga bagwalinahon na sila. Ni aran niya dad-adin si Jane? Sa pipila ka oras nga nagsige sila o biyahe. Dinhira di sila mo sangko. Shit. Shit. Kahuot sa katugan. Anong kita niya dinhi ka na babayana? Anong si Jane ang iyang kita dinhi? Ako ang tato. Ako ang angayan ni mong dad-on din ni Cesar. Ako! Magbayad ka ng babaeng maninintal. Patsyon ko siya. Patsyon ko siya! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!